Kuyaw si PBBM ani mga kaistorya tungod kay ang Supreme Court ni request na no adtong gaa nga diin dunay mga blanco sa mga issue sa papel mga kaistorya. Maayong adlaw na sab kanato mga kaistorya naan sab ta karon sa atong reaction vlog ning vlog nga akong ihatag kaninyo bahin nining reaction sa kining Supreme Court mga kaistorya no diin ni request sila ang kadagkuan sa Supreme Court nga ngadto sa Kamara sa Senado o sa Malacañang aron sa pagpakita no ng mga dokumento kung unsa ang ebidensya sa pagpakita sa katawhan diin adtong nang reklamo no dito sa Kamara nga dunay mga blanco nga ilang gihatag mga kaistorya. So kini nga video mga kaistorya ato ning tan-awon diin gi-report ni sa News 5 tungod kay ang Supreme Court gyud ni request na gyud mga kaistorya. So mahitabo ani mga kaistorya kuyaw-kuyaw ang atoang presidente ani Bongbong Marcos kung pamatud-an kini nga dunay irregularidad no. So dunay mga discrepancy ang nakita. So posible ni mga kaistorya nga mao kini maka-trigger o basin pa mahimo kining impeachment mga kaistorya. So kining report mga kaistorya atong tanawon. Hinihingi ng Korte Suprema sa Malacañang at sa Kongreso ang kopya ng 2025 National Budget at ang orihinal na bersyon ng mga panukalang ito. Kasunod po yan ang mga alegasyon ng irregularidad sa pagpasa ng pambansang pondo. Nagbabalik si Manan Enriquez. So irregularidad gyud mga kaistorya no base sa report nga bahin sa pundo. So kuyaw ni siya mga kaistorya tungod kay kung mapamatud-an gid ni sa Supreme Court nga dunay gyud siya irregularidad nga dunay discrepancy nga makita labi na tong gi request no ngadto sa congressman dito sa Mindanao nga dunay gyud mga irregularidad usa nato si Vic Rodriguez kanhi secretary ni BBM. So questionable sa mga kaistorya tungod kay si Vic Rodriguez secretary ni PBBM pero ni bali man tuana naman sa kanhi President Duterte. So sila si katong usa ka congressman sa si Vic Rodriguez o kaubanan mao ni sangat no ngadto sa Supreme Court nga nireklamo gid kabahin ining budget sa atong nasod mga kaistorya. So atong tiwason pagtan-aw mga kaistorya. Ipinag-utos ng Korte Suprema sa Malacañang, Senado at Kamara na isumite ang orihinal na kopya ng 2025 General Appropriations Act at maging ang mga bersyon ng panukala nito. Binigyan ng tatlo ng hanggang February 24 para isumite ang mga dokumento para yan sa gagawing preliminary conference sa February 28. Inihain ng mga kaalyado ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. So karong pitsa 24 mga kaistorya gitagalan ang Kamara, Malacañang o Senado no kung unsa gyud katinuod kung dunay mga discrepancy ang mahitabo. So kining mga niagin sa administrasyon ni PBBM murag ni action gid sila kalipay ani mga kaistorya tungod kay gipakita nag-aksyon no ang kining bahin ining report no sa kining gaa nga budget kay kining budget na side man ta mga kaistorya nga mao gini siya gi-question gid karon sa mga ni kontra no ni agin sa administrasyon. So ang nahitabo gid ani mga kaistorya kung ato ning subayan gyud medyo taas-taas o action gid ni kabalaka ning karon nga administrasyon mga kaistorya kung pamatud-an sad no kung mapamatud-an kung dunay gi siya irregularidad o kaning gitawag og sumpaki ba nga kining mga blanco nga gipakita no sa kining sagaa mga kaistorya. So atong tiwason mga kaistorya no. Pangulong Rodrigo Duterte na sina dating Executive Secretary Vic Rodriguez at Davao City Representative Isidro Ungab ang petisyon sa SC. Paniwala nila may unconstitutional irregularities sa pagpapasa ng 2025 budget. Gaya ng pagbibigay ng zero subsidy sa PhilHealth, iligal na pagdadagdag ng pondo kahit walang rekomendasyon ng Pangulo at paglobo ng budget ng DPWH. Kinuwestiyon din sa korte ang umano'y mga blanco. So mo lagi question mga kaistorya no bahin lagi atong PhilHealth nga gisiro subsidy unya sa DSWH nga pertiging pagkadako sa pundo usagid sa ilang gireklamuhan mga kaistorya ug ngano og asa na sab nga budget mga kaistorya kanang pag-ingon nga paglubo sa pundo sa DPWH pero makapangutana ta mga kaistorya kung sa bahin sa PhilHealth sa DPWH paglubo pero na may kuan wala na do na may mga
nakita sab diha sa mga kining mga senador ug sa kongreso nga nagpamatuod gid sila nga wa gid kuno lagi blanco no. Pero questionable sa mga kaistorya nganong ni dako no. Dako ang pundo sa DPWH ug sa kining bisan sa PhilHealth nga ang PhilHealth doon na gihapoy budget mga kaistorya bisan gikuhaan og subsidy mga kaistorya no. So mao gini ilang rason ngano yung ni question gid sila mga kaistorya. So atong tiwaso no. Kinuwestiyon din sa korte ang umano'y mga blankong probisyon sa bicameral report ng budget. Pero nanindigan ang mga miyembro ng Bicameral Conference Committee na walang irregularidad sa budget. Isusumiti naman daw ng Kamara ang mga hindi... No, base sa report why irregularidad nga nakita no sa nagpasa ni ini mga kaistorya. So ang punto ra gid ni mga kaistorya ang kiniging ni against no. Kini sila si Vic Rodriguez, kanhi sekretary ni PBBM ug si Ungab nga taga Davao nga morgue nagpasiugda ginining pagreklamo mga kaistorya. So kini siya dako ni siya nga pangutana alang sa katawhan tungod kay budget ni sa nasyonal mga kaistorya sa tibok Pilipinas. Pero karon nag duha-duha man no ni kanang palusot man ni kay gani karon no katong tan-aw ang Supreme Court na mo'y nigukod nini mga kaistorya. So kini siya og mapamatud-an gini so kana duha-duhaan you know aksyon gikabalaka ang administrasyon karon mga kaistorya. Pero kung kini siya mga kaistorya og mapamatud-an sab nga wala say irregularidad kining gitawag nilang blanco nga mga dokumento sa budget kana siya makapangutan na kita og asa ginang mga kwartaha gikan mga kaistorya kay base sa ingon ni Bongbong Marcos wa man gid ni blanco no way bangko nga nakita nga gi-challenge pa ganito ang mga reporter nga mapwede makita sa gobyerno nga website nga diin makita gid kung doon na bagi siya irregularidad kaning blanco nga mga kaistorya. So ato ning tan-awon mga kaistorya kay kini siya isyuha karon medyo ni aksyon kalipay no amang ni against sa administrasyon karon nalipay sila tungod kay ni aksyon na pod og kuha aksyon ning mga bahin ning sa Supreme Court mga kaistorya. So ato ning tiwason mga kaistorya sa sunod na tong vlog kay medyo murag lingaw ni mga kaistorya no lingaw pero kita mga katawhan magtan-aw sa tani tungod kay kabahin gyud kini sa budget mga kaistorya. So sa sunod na tong vlog mga kaistorya ato ning sundon mga kaistorya kay nindot kini siya mga kaistorya. Salamat.